ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Padayon natong ipangaliya sa Ginoo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, ilabi na dinhi sa atong nasod. Mahari unta ang paghigugmaay ug ang pagpasayloay sa usag-usa, labi na sa atong mga political leaders. Ang ato sa mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi, pinaagi aning atong mga slots nga ilang gipamalit. Hatagan unta sa Ginoo sa tinuod nga kalinaw ug kahusay sa ilang pagpuyo. Ato karong andamon ang atong kaugalingon, pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, gisugo mo ang pagpitol sa lawas aron pagtambal sa among kalag. Itugot nga makalikay kami sa tanang sala ug nga madasig kami sa pagtuman sa mga sugo sa imong gugma. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Daniel. Nagampo ako sa Ginoo nga akong Dios ug isugid ko kaniya ang akong mga sala. Miingon ako, O Ginoo nga gamhanan og Dios nga angay kahadlukan ug nagtuman sa gikasabutan ug kansang gahom walay paglubad alang ni adtong nahigugma kanimo ug nagtamod sa imong kasuguan. Nakasala kami kanimo sa among pagbuhat ug dautan ug sa among pagsupil kanimo ug sa pagsalikway namo sa imong kasuguan ug mga lagda. Wala namo pamatia ang imong mga sulugoon, ang mga propeta nga nakigsulti sa ngalan nimo ngadto sa among mga hari, mga kadagkuan ug sa among katigulangan ug sa tanang katawhan sa nasod. Matarong ka, Ginoo, apan kami walay ulaw. Ingon man ang mga tao sa Huda ug ang mga mulupyo sa Jerusalem ug sa tibuok Israel, kadtong anaa sa duol ingon man kadtong atua sa layo, nga atua sa tanang kayutaan diin mo sila abuga, tungod kay nagbudhi man sila kanimo. Ginoo, kami ug ang among mga hari, ang among kadagkuan ug ang among katigulangan angay maulaw kay nakasala man kami kanimo. Apan ikaw, Ginoo, nga among Dios maluluyon ug andam sa pagpasaylo, bisan pag misupil kami kanimo. Wala namo tumana ang sugo sa Ginoo nga among Dios nga iyang gihatag kanamo, pinaagi sa iyang mga alagad, ang mga propeta. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, ayaw kami
tagda, sumala sa angay sa among mga sala. Ginoo, ayaw kami tagda, sumala sa angay sa among mga sala. Ayaw hinumdumi bato kanamo ang mga kadautan nga nangagi. Ang imong kaluoy madali unta nga moabot kanamo. Kay nahimutang kami sa dakong kalisdanan. Ginoo, ayaw kami tagda, sumala sa angay sa among mga sala. Tabangi kami, O Dios, among manluluwas, tungod sa himaya sa imong ngalan. Luwasa kami og pasaylua ang among kasalanan, tungod sa imong ngalan. Ginoo, ayaw kami tagda, sumala sa angay sa among mga sala. Paabutangan kanamo ang agulo sa mga binilanggo. Sa imong dakong gahom luwasa sila, nga gihukman sa kamatayon. Unya kami ang imong lungsod ug ang mga karnero, sa imong panon magpasalamat kanimo. Sa kahangturan latas sa tanang kaliwat, among isangyaw ang imong kadayganan. Ginoo, ayaw kami tagda, sumala sa angay sa among mga sala. Ang mga pulong mo, O Ginoo, magligon unta sa mong pagtuo, ug agagan kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, busa pag maluluyon kamo, ingon nga maluluyon ang inyong amahan. Ayaw kamo paghukom sa inyong isig katao, ug ang Dios dili maghukom kaninyo. Ayaw sila pakasad-a, ug kamo dili pakasad-on sa Dios. Pasaylua sila, ug ang Dios mopasaylo usab kaninyo. Panghatag kamo sa uban, ug ang Dios mohatag usab kaninyo. Madawat ninyo ang hustong takos o pakapinan pagayod. Ibukbo sa inyong mga kamot, kutob sa inyong mahakgom. Ang taksanan nga inyong gamiton alang sa uban, mauusab ang taksanan nga gamiton sa Dios alang kaninyo.
ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mutuo ba mo mga igsoon nga ang Ginoo gamhanan sa tanan? Mutuo ba mo nga ang Ginoo nakakita sa tanan? Mutuo ba mo nga ang Ginoo mahinumdom sa tanan? Very good, children. Ang Ginoo nagsulti sa atong ebanghelyo karon og importante kaayo nga mga kaning balaod niya. Matod pa niya diri, pag maluluyon mo aron kaluy-an sad mos Ginoo. Nya kay nakahibaw man siya sa tanan, nakatimaan man siya sa tanan. Sa ato pa nahibaw-an gid niya ang atong binuhatan, bisag ni simba taron dinhi, ako nagmisa ko. Nahibaw-an gyud Ginoo og maluluyon bata. Hiling niya imong tupad ing na maluluyon ka. Unya kung dili ta ka maong maluoy, di ra basad ta di ay niya kaluy-an. Muna diri sa atong unang pagbasa ning angkon si propeta Daniel on behalf sa tibuok Israel, labi na gyud sa ilang mga pangulo, sa ilang katigulangan, niangkon siya, Ginoo, nakasa gyud mi nimo mga wa mi uwaw. Ikaw maayo kay kanamo, imo ming giatiman, pero kami misupil mi nimo pag-ayo, gikan pas among katigulangan hangtod karon sa among mga hari. Mo nang nakapangandoy ta diri sa atong tubag sa Salmo, Ginoo, sa to? Sa to atong tubag sa Salmo? Wagid kay ba? Ginoo, ayaw kami tagda sumala sa angay sa among mga sala. Nya moingon sa dang Ginoo, sige dili nako tagdon ang inyong mga sala. Ayaw sag sigihig tagad ang sala sa inyong isig katao. Ang tagda ang inyong kaugalingong sala. Example, ang imong bana nangabit o ang imong asawa nangabit. Sala na dili. Sala. Unya, naakay sala, ikaw asawa, wa ka nangabit. Naakay sala, wa. Naakawa. Naa sa kay imong sala. So ayaw kay pagsigig tagad, siging tulisok atong imong bana, kay naaman sa kay imong sala. Kaluy ang imong bana nga nakasala, kay huyang siya ng aspeto sa sexuality siguro. Huyang siya ng pagsaad, kay bakakon kay siya. Ang iyang gisaad nimo for better or for worse, in sickness and in health. Sa panamusa, for richer or for poorer, till death do us part. Unya mo tabok dahil siya ngadto sa silingan. Huyang siya diha. Kay naamang kitay kahuyangan, di man tanan atong gisaad atong tumanon, di ba? Ngilingi ay mong tupad, ing natanan nimong saad, gituman gid nimo. Ing nakono. Ing nagituman gid nimo, tanan gid nimong gisaad. Unya kung naay tao nga dili mo tuman sa saad, masuko dayon ta. Ayaw lang, maluoy ta. So kinsa man ron sa atong mga leader sa atong Pilipinas, labi na sa gipriso o sa wa mapriso, ang nagsigig practice ni ining kaluoy para sa makasasala. Si President Marcos o si President Duterte. Kinsa man nila ron ang nagpractice ba og kaluoy ngadto sa iyang isig ka makasasala. Naipipila ka mga statements nga atong makita sa social media. Si President Marcos, akong nabatian, niingon siya, wa na tay mahimo ana. Kay hangyo man ta sa Interpol, member man ta nga nasod sa Interpol, ato yung i-implement ug unsay ilang gipangayo. Nga mo na'y sulti ni President Marcos. Mao na nga
ingon man nga ipalarga gyud ngadto sa kuan sa to tawag kanang Hague. Aw di atong giprocess agi na to ang tanan nga mga legal processes wa tay gimagic diha mo sa nagisulti sa iyang mga spokespersons, lain-lain lang nga mga spokespersons o mga legal personalities nga under niya, mga secretaries, undersecretaries. Okay. Pero kanang ilang gipanulti, nag-exercise, magkaluoy, ngadto sa ilang gi-accuse nga sadan, nga si former President Duterte, nga niadtong panahon na, akarong panahon na, masakiton, padong mag-birthday, karong March 28, mag-birthday ko na siya. Ika-80 na anyos, maglisod og lakaw. Nya, imog yung dali-dalion og padangad to, ilayo sa pamilya. Nya, pag-abot ra di ay dito, video call ra di ay ang interview sa ICC. O man siya patambunga dito sa actual gyud, video call ra man. Di day pwede tag mag-video call din his Pilipinas og ngadto sa ICC. Nya simple ra man sa gigipangutana, what is your name? Diin ka nagpuyo, nusa ka na tao. Di na pwede i-text na lang o i-video call na lang. Di ba? Unya human, gidali-dali gid siya ngadto ni bayad ta atong eroplano, pila kay gastos Pilipinas atong eroplano nga gipalupad dito nga ang sakay pila ra gyud ka tawo, kuyog ni former President Duterte, ni gasto taambot ka, pilay gasto ato. Angayan ka tos atong gasto. Nya video call ra di ay. Nya what is your name? Nya paghuman ato, September na sad ang sunod hearing. Di day pwedeng anhilang nato dinhi i-confine na magitay daghang mga facilities dinhi nga pwedeng kabutangan sa atong kauban dinis nasod ni President Duterte. Isip ekspresyon lang nato ba, isip nasod nga naluoy ta sa gi-accuse. Doon naman ganit tayo mga presidentes una nga ato yung tawgon in quotation by law, konbiktado. Former President Joseph Estrada na impeached, convicted. Si Gloria Macapagal Arroyo na priso, convicted. Wa man gipadangan tos laing nasod, dinhira man nato gibutang. Laila de Lima na konbikto, dinhira man gyapon sa atong nasod. Nganong wa man dinhi gibutang si former President Rodrigo Duterte, tiguang pa, gilayo pa siyang pamilya, harang-harangan pa ang pamilya nga dili makaduol niya. Nagpakita batag kaluoy ngadto ni ining maong accused. Basin og mo bumirang na nato. Kay ingon ra bang Ginoo, ang sukdanan nga inyong gigamit sa uban, mausad ang sukdanan nga gamiton sa Dios kaninyo. Basin bag mo bumirang na nato. So congratulations ninyo nga mga naluoy sa nahitabo ni President Rodrigo Duterte. Kitang naluoy ngadto niya. Hasta gani ang mga gitawag natong anti-Duterte kaniadto karon nagpakita nga naluoy sila sa nahitabo. Kay sahi ra ba kuno kung ang ilas ang pamilya mo ay mahitabuan. Naagyo ko'y nabasa diha, di lang kong mention sa ngan, kay nakabasa sa mo ana, basig mo kaingon mong gipromote sa nako siya, anti-Duterte gid siya. Kay dito siya ni pabor sa mga pag-eleksyon, dito gid siya sa pikas. Ug hangtod karon tuwa siya sa pikas, pero sa nahitabo kuno karon nga sa nakita niyang nahitabo sa gibuhat ngadto sa atong tiguang na intawon kaayo nga former president, naluoy gid siya o nakaingon gid siya, di ko mosugot nga ang akong kaugalingong ginikanan o akong kaugalingong kaliwat inanion pagtagad bisan pag-unsa kadako sa sala. Ilingi ay mong tupad. Ina sugot kag anaon kapag tratar inig ka 80 anyos nimo. Inig ka 80 anyos nimo ba? Anaon kapag tratar sa atong nasod, sugot ka?
Pinangga man kay natong senior citizen, anha ganis Jollibee, bisag galinya taas kaayo, ingon senior ko, o ari diri ma'am, udahon gyud. Anas airport, taas kay linya ngadto padong sa entrance, inigsod anang naang X-ray, senior citizen, una gyud, inigtawag, senior citizen, tagaan gyud pabor kay senior citizen. Bisag asang nasura, basta senior citizen. Pero kita, senior citizen, wa gyud nato kaluy ug maubasad na ang kaluoy nga ato siyang ipada didto, bisag wala pa siya makonvicted jud dinhis ato. Wa man gani say kaso dinhis ato mga korte nga nag-convict niya sa iyang mga kaso, wa man gani. Kaluoy kang atong gibuhat niya o bugal-bugal. Bisan patag dili pro Duterte, bisag anti Duterte pata. Kanang imong mga anak, ikaw, pananglitan, 80 anyos na ka, kapila gibalik-balik ni Duterte, I have my lawyer. My lawyer is my daughter. I want to talk to my lawyer. Wa gyud pasudla si BP Sara. Nga maon ta toy iyang lawyer. Nya gibalik-balik gina ni President Duterte na nakuha nas video. I have my lawyer. Unya paminaw na to ang uban, ingon siya, he was provided with lawyers, the counsel of his choice. Nakuha sad na. Pero wa day gihatag ang iyang gipangayo. Kaluoy ka nga atong gibati niya o bugal-bugal. Basig mo balik na ang anhin nato. Wa ni exempted sa taas nga taas man ni nga level sa relationship, president versus president. Wa malubong ang papa ni President Bongbong Marcos for how many years since namatay to siya? 19, kano sa ato namatay? Si President Rodrigo Duterte, si President Ferdinand Marcos Sr., kano sa ato namatay? 1989 or 88 ba to? 90 ba to? I-search lang mo niya na. Basta ingon anang mga tuiga. Gikan ato, kunwa mo lingkod sa pagka-presidente, si kanis President Rodrigo Duterte, di gyud malubong sa libingan ng mga bayani. Na nagrally ang mga anti-Marcos atong panahona. Nagrally sila. Gi-overridan ni President Duterte kay matod pa niya, di mo maluoy, presidente nis Pilipinas, musugot mo sa dili, presidente nis Pilipinas, nahimo sa ning sundaos Pilipinas, nganong di man nato ilubong diha sa libingan ng bayani, gipalubong yun niya, og naa na ron, gilubong na diha, tungod na kay naluoy si President Rodrigo Duterte, sawa malubong, nga gitawag nato og one of our leaders in the country. Sundao o presidente. Di man na ikalimod, matod pa ni President Rodrigo Duterte. Naluoy siya. Hinaot unta makadawat sad siya sa susamang kaluoy, gikan aning pamilya nga iyang gikaluyan. Di ba? Kay ang sukdanan nga inyong gigamit sa uban, mausad ang sukdanan nga gamiton nila nganha kaninyo. Muna magbantay kita ani. Kaysa dihang ang mga Israelita wala nay kaluoy sa ubang mga tao. Ilan ang gipangpatay ang ilang mga kaaway, ilan ang gipangbugal-bugalan ang mga labing ubos. Bisan ang Ginoo nagsugo nila sa pag-atiman sa labing ubos, wa na nila paminawa. Nalusno gyud ang nasod sa Israel. Muna, kamong nagpakita sa kaluoy nganhi aning pamilya nila ni President Rodrigo Duterte, congratulations. Makadawat sa tao kaluoy gikan sa Ginoo. Apan kamong nagsigig condemn, pagbantay kay gisaad nas Ginoo og dili na niya pakyason. Ang sukdanan nga inyong gamiton alang sa uban, mausab ang sukdanan nga gamiton nila kaninyo. Si President Rodrigo Duterte gasigi gina siyag sulti, dinhi ko kung inyo man kong makonbikto, dinhi ko gustong hiringon
hilitison sa akong kaugalingong nasod, sa akong kaugalingong mga korte dinhi, ug sa atong hustisya dinhi sa nasod. Ug kung mahibaw-an man ko ninyo nga doon na jud ko'y sala, I am willing to rot inside the jail dinhi sa akong nasod. Nganong ato mang ibutang siya sa laing nasod, wa batay kaluoy niya, bisa na lang sa pagpriso niya dinhi sa atong nasod, iya nang gihangyo, nganong di man nato ihatag. Kamong mga opisyal sa atong gobyerno, ug di ta maluoy, di ka ta malusno ani. Apil na sa nang way kaluoy nga wa gid tay transparency karon. Daghan karon ang mga doubtful kaayo, hain padong ang atong mga billions, hain padong ang atong mga budgets, ang atong mga appropriations, hain padong why transparency hangtod karon. Pwede pagay natong daginoton ang kuan karon sa social media, kay wa pa jud kuno mag-live ang atong First Lady. Wa pa mag-live na kanang gitawag og press conference, kay naa may mga issue karon nga gitawag og fake news nga nasangkot siya ni adtong kaso didto sa Amerika nga naay namatay nga atong igsuon dinhi ang findings overdose sa drugs niya silang kuyuga, unya wa dayon ma-report sa American authority in 7 hours. Kriminal man day na nga kaso didto kung ang usa ka tao nga naay namatay di nimo ma-report in that long period. Mao nang na-question sila. Nya naay mga fake news man kuno na nga napriso kuno dito, na-detain kuno dito, nasa uban nilayas dito, nasa moingon daghan ni adinhi. Pero mga pictures ra gipakita. Di ko moingon ha nga kana ganing di na tinuod ang mga pictures, pero ang gihangyo ron gani transparency and accountability. First Lady man ni nato, matud pas ka ng mga nang-comment, mag-live lang unta o press conference. Live ba? Nga ni as ato. Ug daghan pang mga gipanghangyo sa atong katawhan. Munang niingon diri, bulahan kamong manghatag, kay kamo usab makadawat. Unsa man gipangayo nato sa kinabag-an nga Pilipinos, ibalik diri si President Duterte. Ari nato i-detain. Ihatag ka ni President Bongbong Marcos, sama sa paghatag ni President Duterte sa ilang pangandoy nga ilubong lang unta sa libingan ng mga bayani ang among amahan. Ana, sama sa paghatag ni BP Sara nga di kita to siya mudagan pagka Vice Presidente, matud pa niya gihangyo gid siya nila ni Bongbong Marcos og ni Aimee nga tabangi lang mi, partner mi gani murag nasuko pa gani adtos President Duterte nga ug mudagan kapag Vice Presidente, may pagmudagan na lang kapag Presidente. Pero naluoy si BP Sara ngadto sa hangyo ni Bongbong Marcos og ni Aimee kuno, motong ni partner siya pagka Vice Presidente niya. Karon impeachment ang iyang nadawat gikan sa Congress. Magkaluy anay ta mga igsoon. Sige, naagi ng sala, pero di lang ta mo focus sa sala, mo focus ta sa atong kaluoy ngadto sa nakasala. Ipahamtang nato ang hustisya, pero hustisya nga gihatag alang sa tanan, dili lang hustisya nga dunay gi panig-panigan. Kanang gitawag nato bag justice nga pragmatic, bay tawag ana nga kana bang biased justice. Kinahanglan gyud just justice. Mao na ato ning ipangandoy personal ug national nga level sa atong kinabuhi, atong ihangyo sa Ginoo. Ginoo, pasaylo ami sa among mga sala. Kay gubot kay mi karon sa Pilipinas, kay wa nami maghigugmaay, wa nami magkaluy anay, bisan pulos mi mga makasasala. Manindogtan. Mga igsoon, magampo kita ngadto sa atong langitnong amahan nga maluluyon kanato, og moingon kita, Ginoo, pamatia kami. Ginoo, Pamatia kami.
Nga ang simbahan mutuman sa iyang tahas sa pag-alim ug sa pagpasaylo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga opisyal sa gobyerno muatiman og magpakabana sa mga kabus ug sa mga gipaliwala sa katilingban, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga makakita kita sa atong mga kasaypanan ug hunongon nato ang pagpanghukom sa mga kasaypanan sa uban, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga masakiton, ang mga nagmingaw ug ang mga nanag-antos, makakaplag og kalig-on ug kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang atong mga kaparyentihan ug mga kahigalaan nga mitaliwan na, makakaplag sa tunay kalinaw ug kalipay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Maluluyong Amahan, dawata kining among mga pag-ampo nga gituboy namo nga kanimo uban sa mapaubsanon ug mahinulsolon nga kasing-kasing. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Langit mo na Aman, among higasan, ang kang Kristong kinabuhi, habiling bayan, ding imong mga binuhat, bayad sa mong kasaypanan, dawata nimo ang among kaluwasan, dawata nimo ang among kaluwasan. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa bagay pagpamaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang kasantos sa simbahan. O Ginoo, kaluy ipagdawat ang among mga pagampo ug luwasa sa mga kahaylo nga yutan-on ang imong gipaalagad sa mga misteryong langitnon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo na Gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mataran. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo tungod kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon, aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason, ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom gumikan sa among pagpugong sa pagkaon,
Makasunod unta kami sa imong kamaluluyon og kaayo, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygon
matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit ang kalano sa matagad lang ihatag ka namo karon adlaw ug pasaylua kami sa among mga sala maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo sa pagsulay hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian ang kahugan himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanin. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay kalalat kanimo apani pamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Kanimo, O Diyos, nagahulat ako, nga musulod ka sa kasing-kasing ko. Wala na kayo, ako'y ipaabot, nga lain pang sama sa kayo mo. Ikaw ang butong mag-ipabot ko, ang gugma kong kabus, ihatag ko karon. Ayaw itugot nga ako mailayo.
sa hugot nagatuo na ikaw sa altar. Sa adlaw gabi ikaw nagaulat nga dunggo ng imong pagtawag. Magampo kita. O Ginoo, kining among pagkalawat, maglimpyo unta kanamo sa sala, ug magdala kanamo nganha sa kalipay nga langitnon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa ang atong nadawat karon mao ang Dios nong kaluoy. Niya mahitabo ra sad ni siya kung kita mahimong maluluyon sa atong isig kamakasasala. Salamat sa naluoy nato nga nagsigig pamalit og slots, pero naa pagihapon tay mga slots karon. Ang atong SBF DAG na apay 6,952 ka slots nga nahibilin, tag 500 pesos per slot. Ang atong God's Healing and Deliverance Powers, GHDP, para nis atong karong activity sa Holy Week o sa pista nato, na apay 62,302 ka slots available, tag 100 pesos per slot. Nga ang katong para sa haligi para ni Mama Mary, HPMM para itabang natong Father Arnel, na apay 4,467 ka slots nga tag 100 pesos. So atong pakpakan ang namalit na tog slots. Salamat kayo. Nya naaday ta dihay lungsuranon na available pa. Pwede na ninyo kuhaon, dadon sa inyong mga silingan, ipabasa dito para ang isyo karong simanaha mahurot gyud. Na ana siya gipangayo nato nga love offering, pero dili raman sa gyud compulsory. Gusto lang mo mubasa og naamo dito'y kahatagan, dadalang murag na adyas gawas na pay sobra. Nya ang atong Via Crucis dinhi kada Biyernes human sa alas 6 nga misa, ug ang atong prosesyon ni San Vicente Ferrer kada Huwebes human sa alas 6 nga misa. Ako mo hangyoon labi na mga mandated organizations mo sakripisyo taani labi na karong panahona kay magampo ta para sa kalinaw sa atong nasod ug sa hustisya nga tinud-anay og kaluoy nga ato untang mahatag ngadto ni former President Rodrigo Duterte. Bisag anhin na lang siya, prisohon sa atong nasod na lang unta. Dili lang dito sa gawa sa nasod nga layo kay sa pamilya, tiguang pagyud kay siya, masakiton pagyud. Nga mahatag unta ng maong kaluoy ba, nga pabalikon lang ta siya dire. Total, September pa man ang ilang sunod nga hearing sa ICC. Kanalay atong pangayoon, the least nga favor niya hinaot nga ato ning kuyugan sa atong kamong mga naluoy ni President Duterte, manganhita kuyog tas prosesyon kada Huwebes og sa Via Crucis kada Biyernes human sa atong misa dinhi. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa usab kanimo, og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato kining padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Diyos namo sa kaluoy, ikaw ang among amahan, magbubuhat manulubos, o Ginoo sa katanan, Jesus manuoy ka kanamo, pasayloon mo kami, ang salagi